karon nga sakto kayo nga natuba na ko ni mga daghang kay saging nga mga kardaba nga akong gibantayan aning yuta. Sa ato pa balig 15,000 ka buok saging akong nabaligya. Nihalin ko og 35,000. Di sa ato pa dako-dako kong puhunan ani para mahimo kong kapitan aning mong barangay. Bayran akong tag 50 ang boto. Anya ang mga babae, bayran akong tag sa gatos ang boto. Dakan guguporta. Katong tag-iya ninyo taa, mapaabot sa gito siya. Kanun saan ako siya rimitan? Inigliwas sa eleksyon, akong dublihon. Basta ako na'y kapitan aning mong barangay. Kaya ang kini akong saging ug ako na may mong kapitan. Ang buok ani akong saging, tag 10 pesos na ang gawin. Wala problema kay ako may magbuhos presyo kay ako ama ng barangay. Maglingkod na ko barangay hall, ako'y hawag. Mao nga karon palandaan. Ako tupukod ang mga tao, ako pibuon ako mga leader. Nga paliton ako tag 50 ang buto sa mga laki. Pero tag 100 ang mga buto sa babae. Ato ano ko sa center up, manawagan ko nila sa akong mga leader. Karon, niana ko sa ako ang center post nga ako ang gipahimo. Papali atop kay wa pa mo kung kapitan. Tawagan ako si Tutungtong so kung niring na. Oh, bay! Oh, si amigo ni mo ni siya limo ko ito mo lang sa kapitan ba? Oh, ari diri sa balay kay ako kang suggestan kung unsay angay nimong buhaton nga lakang kay karon ra bag sunod semana mo file na ko pagkakandidasi pagkakapitan. Oh, sige kay tawagan sa nako tong leader mo usad sa Pikas Barrio. Oh, sige. Mga rito si Padong. Tawagan ko na yung sa kababae nga, leader. Ring na yun. 324 ang ginambira na niya, pero ring na yun. Oy, day! Si Kapitan Alimo ko yun eh. Hamulan sa tagayon, ha? O, yari dire sa center post akong ipahimo dire sa punuan sa kahuyan, kay Landong. Magstoryatan ninyo dire sa akong mga leader, kay na ako'y maing lakang o plano nga inyong pagabuhaton karong nga susumana, kay mupile ra ba kong kandidasi na? Oh, sige, ari na yun, day. Sige. Ito sila rin di padugay. Maayo ka din ba bata? Sus, magdugay na lang. Nagdagan. Oy! Manday, oy! Mababot niya, Kapitan! Ay! Dito nga, ginin mong leader kay nakaibawang ko nga nanawag ka na ako. Ani magud ko ninyo, ha? Ani ang plano, ha? Paminawa ko ninyo maayo. Mas maayo magunigod nga unhan na to ang mga nagplano budagan sa pagkapitan. Kay kini ang akong kontaron 20 mi kabuok ang mudagan ng kapitan ng barangay. Sakto gid man gi mo may maniguro ka. Ana gud mo ka. 20 man sinang ka mag-ilog aning barangay kay tinuod na magud sa maayong gahom barangay gud. Naada kang kwarta diha nyo. Mudaog na kita panalitan. Ang kining ako ang yuta. Ahi mo dimo tukod og balay kay maghimo tag dihang bata. Uya kung kinsa ganitong ganahan nga kasi ikaw wa pa ka maminyo. Wa pa ka. Oh, magpili lang ka sa kong mga tanod. Ikaw sad nga ako ang amigo. Wa pa sa ka maminyo. Magpili ka sa kong sekretary. Maminyo unta mong duha. Ako'y magpakasal ninyo. Ako'y kaso. Kami duha na lang magminyo. Pwede na sa kong duha maminyo. Bana ka. Kanang ayo sa kapoy patagay sa ko kanang gapo-gapo gamay ka. Sige. Pwede ka ni kapitan. Pwede ra pud ka. Ayo sige na day. Pamina sa So magkapali ako ta leader. Ari kita sa mga leader. Mao ba? Di ba pwede magbinyo ang unggoy ug ang kuan? Unggoy ra gina. Ato lang ka. Hangyo lang. Sige. Pamina sa adto to direct to the point kay. Gubil ba nyok beta? Sige. May nani siya ha. Ang maayo aning buhat. Ikaw dai kay babae maka. Palita og tigsigatos ang imong buto. Sagatos ang buto. Sige. Kana mga babae. Nya ikaw ang laki. Tag 50 ang buto. Ha? Ang so Buto! Kinahanglan gini mo padayon gini ha? Sige, way problema na. Palabit na mo dito dayon daan sa inyong mga sityo mga barangay. Kining lukop barangay na to. Atong bahalon ng buto. Ako na siguraduhin kap nga ikaw jud madaog kap. Ako gina. Sa 19 may kabuk mag-ilog pagkakapitan. Ako papili. Wa tay advance na dadaan ko. Ayaw niya na ng advance kay baya ka nga. Ako pinagitipigan po ng kortaha kay parabi po nigid sa eleksyon. Wa pa may eleksyon. Kinang kay ug mo daog na gani ko. Mao na to kung gisaan ninyo. Magpili mo sa kung tanod ug sa akong kuan. Siya lang kung piliyo ka ato na may makasaya ka. Sige. Nindot ni. Pita gani sa limukoy. Ang akong mga saging, gipa-harvest niya.
Nya wagi si data-data nako sa mga halin. Nya ako bang nadunggar ba ni tawana? Kay budagan ko siya pagkakapitan. Sa ato pa, ang halin sa kong saging, iya dito yung negosyo day. Uy, panghatag na sa mga tao. Karon, at tuong ko siya ron to sa iyang bayan to nga. Wag ako to mga tao ko dito. Wala at tuong ko siya to. Kay di ko gusto nga ang halin sa saging, iya yung panggasto sa iya pagkadagan siya mo kapitan. Binuang na niyang buhat. Ano atuon ko? Uy, ali mo koy. Uy, bus, mahing buntag, bus. Maing buntag o say buntag. Waroy maing buntag ron. Unsa may gibuhat mo sa halin sa mga saging ako dire? Nga gipabantay tara makaning nganong imong pamaligya. Sige lang, boss, kayo. Imo ko gibabantay sa sunod. Mudagan ko kapitan lagi niya. Halin ako sa gamito ni. Mudagan ko kapitan. Gamito sa ni. Budagan ka pa ka kapitan. Mudagan ko kapitan. Mudaon na ganito. Kini saging na to. Tag-gis na ang gawin na nitong brigya. Mudagan ka pa ka kapitan pero ang halin sa saging imo ni intrigo nako kay porti na dugayan tang kuan rin nga wa na kahatod-hatod dito nako. Sige lang, boss. Pero naman, huy, iliwas sa leksyon daw. Bublihon ko pala. Ayaw gi pagingon anak git ali mo koy. Mudagan ko kapitan. Bida. Ako gihimo lang kon mong buang. Mura kang buayam kay ka. Bilat, ayaw sa anak, boss. Ayaw si buaya. Mudagan ko kapitan niya. Bubuaya. Usay pag nanam. Di lagi matabo. Ang angayin mo kaning mga buaya. Kinahanglan ka puso na siya kay porti maging buayahan na. Dili na mahimo, boss. Di lagi. Kinahanglan niyo nga. Kapuso niyo kani. Ay mga buaya. Kinahanglan kapuso pag Oh, saman. Ano ko man ang higapos ang akong bana? Wa ka mahibawa ni. Na, Porti buayahan ni. Way hatod-hatod ako to sa hanes saging. buaya? Ha? Oh. Nana. Oh, ikaw mo nang buaya dili Ako akong bana. ang imong bana mo buaya. Dili ikaw. Dili. Ayaw. Siya lagi ni buaya. Apel, gyapel ko na.